Atong sayro ng dugang pang mga balita sa Mindanao. Makaubanatu si Efren Mamak live sa General Santos City. Efren. Salamat, Sara. Sa paglingkod sa bagong House Speaker, gibutyag ni Davao City 1st District Representative Paulo Duterte nga usa lamang kini ka cover up og si presidential son ug House Majority Leader Representative Sandro Marcos ang mipili sa muhulip sa nagresign nga si kanhi Speaker Martin Romualdez. Si Representative Marcos ug ang mga lider sa Kamara mipaklaro nga giuyunan sa party leaders ang pagpili kang House Speaker di. Atong ibalik si Argil, relator. I, Faustino Boji D. III Of the? of the 6th District of Isabela, having been elected as Speaker of the House of Representatives. Congratulations, Speaker. Sa botong 253 pabor, 28 abstentions ug upat nga wala ni butar. Napiling bagong House Speaker si Isabela 6th District Representative Faustino Boji D. III. Under my leadership, this House will change. I will not defend the guilty and I will not shield the corrupt. Gaya ng paninindigan ng ating Pangulo, no rank, no ally, no office will be spared from accountability. We must strengthen the Oversight Committee and fully cooperate with the Independent Commission of Infrastructure. Our duty is not to protect each other. Our duty is to protect the Filipino people. Mulingkod siya isip Speaker, luyo sa kontrobersya sa mga maanumalyang flood control project. Diin pila ka kongresista ang ginganlan sa mga investigasyon. Pag-angko ni Di, doon na sila'y pagkulang. Busa na ngayon siya og panahon nga makuha ang pagsalig sa katawhang Pilipino. Gipalingkod sa ikaupat nga pinakataas nga posisyon sa nasod si Di. Human mag-resign si Leyte 1st District Representative Martin Romualdez isip House Speaker. Ang pag-ilis og liderato sa Kamara gitawag ni Davao City 1st District Representative Paulo Duterte nga usa ka cover-up move. Sumala ni Congressman Pulong nga si presidential son ug House Majority Leader Sandro Marcos ang mipili kay Di nga kaalyado sab nila sa partido. Buwelta sab niya kang Pangulong Bongbong Marcos kung seryoso ang Pangulo nga labanan ang korupsyon nganong wala dayon niya gipasakaan og kaso ang mga pasaway nga magbabalaod. Tubagsab ni Congressman Marcos. Ka-style niya yun nung anak siya ng Pangulo, pero I can assure you that we are consultative with all the party leaders. Pwede mo silang tanungin. We met for plenty of weeks. Kung nagpakita sana si Kong Pulong dito sa trabaho at sa session, baka makikita din niya. But I'm sure he's busy looking for the 51 billion that was spent in his district. Sumala sa mga lider sa Kamara, mga lider sa nagkaraiyang partido nga lakip sa mayorya ang mipili kay Di. Sa tubag nga gipagula ni Congressman Pulong kay Congressman Marcos, una na nga gi-clarify sa DPWH 11 nga ang 49.8 billion pesos nga mga proyekto sa Davao City kay saktong na account. Nang hinaot si Congressman Pulong nga samang transparency ang mapakita ni Congressman Marcos sa iyang distrito ug walay ghost projects sa Davao City. Gilikaya niya nga kanunay nga motambong sa sesyon dili tungod sa pagpabaya, apan tungod dili na maagwanta ang baho sa graft and corruption sulod sa hawanan. Mas maayo matud pa nga gamiton ni Congressman Marcos ang iyang oras sa pagtabang sa pag-account sa trilyones pesos nga maayong giplunder o gikartel sa iyang uyuan nga si kanhi Speaker Romualdez ug ni Congressman Zaldico aron mabalik kini sa National Treasury. O kung tinuod man kuno nga limpyo si Congressman Marcos, giawhag niyang magpa-hair follicle drug test sila sa iyang amahang si PBBM. Ginahulat pa ang tubag ni Congressman Marcos sa nahimong pahayag ni Congressman Pulong. Ako si Argil, relator. 1 Mindanao.